Ikaw magbuot, butan ka. Ako ay magbuot. Ikaw magbuot kay? Depende man siguro po sa sitwasyon. Mas maayo gyud nga ako ang magbuot. Kay? Kay nindot gyud ang magbuot. Ikaw matuman. Kung butan di ka, sir. Sakit man na. Sakit na. Nay panahon nga kita'y magbuot, nasa'y panahon nga kita'y butan. Ako yung magbuot. Ano naman? Para way hasol, ako magbuot, wag na problema sir. Mauyon ra gyapon na. Butan di ka, sir. O ako butan. Ako ko'y butan. Wa na lami. Butan ko. Kay? Butan man jud ko. Ano hindi na? Oh. Hindi na ikaw magbuot-buot. Dili, butan ko. Sa balay, nga na. Yes. Buot pa sa mutuman ra ka? Yes. Kay? Butan ko. Ako yung magbuot. Kay nga naman? Malalay. Kinanglan duha gid. Kay? Mas may ginang duha. Dili kayo magbuot-buot ra. Ako ay magbuot. Kay? Kay para kuan kining malinawan ang kuan. Walay magbuot ka ng murag dili gubot. Kung butan di ka? Kung butan ka dili wala kay free. Siyempre ako. Ikaw, bakit? Sabi nila, we are the captain of our own ship. So dapat tayo magdesisyon sa sarili natin. Saman!